Hi! Maayong adlaw, ako si Thea Rizaldo og karon mangumusta ko ninyo og makigstorya ninyo mahitungod sa atong sitwasyon karong panahona. Kini nga virus o kaning atong kahimtang karon wala jud tay control ani, pero kitang tanan kidasig na mahimong responsable sa pag-flatten sa curve o pag-iwas sa spread ani nga virus. Kani pwede natong mabuhat pinaagi sa pagpuyo sa atong mga balay or staying at home, social distancing, paghunaw o pagsabon sa ato mga kamot ug ang pagsulob sa mask labi na sa panahon nga kinahanglan jud ta mo gawas. Kining mga butanga gagmay ra ni sila pero dako ni sila tabang para maproteksyonan ta atong mga pamilya ug atong komunidad laban sa sakit nga COVID-19. Daghan ang naapektuhan aning sakita ug daghan na sad nga mga kinabuhi ang nakalas. Kinahanglan na nakasabot ta sa atong sitwasyon, pero dili jud malikayan nga naay mga daghang tuo-tuo o fake news nga mas paspas pa mo kaylap kaysa sa virus. Karon mo share ko ninyo og mga tubag sa ubang mga tuo-tuo or mga myths nga atong nadunggan. Kining mga impormasyon makatabang kanato para mas makasabot ta sa atong sitwasyon og sa virus. Unang tuo-tuo, ang COVID-19 kay sakit ra sa dato. Ang COVID-19 kay walay gipili nga estado sa kinabuhi. Mapapobre o dato, pwede kang matakdan ani nga sakit. Ikaduha, naay ubang tawo nga immune na sa COVID-19. Walay exempted ani nga virus, bisan pa og exposed ka permi sa kagaw kay pwede gihapon kang matakdan. Ikatulo, ang COVID-19 kay sakit ra sa mga tiguwang. Dili ni siya tinuod kay ang COVID-19 walay edad nga gipili. Mapatiguwang man, mapabata o batanon, pwede jud gihapon na magkasakit. Ikaupat, kung magkasakit sa COVID-19 kay dali ra jud siguro gihapon ni maayo. Dili ni siya ingnon sayon nga sakit kay hantud karon wala gihapoy kasiguraduhan ang pagdali kapag ayo ani nga sakit. Ikalima, dili ra ka matakdan sa COVID-19 basta mo inom lang jud ka og vitamins. Walay kasiguraduhan ang pag-inom lang og vitamins na makaiwas jud sa COVID-19. Pero gidasig ang tanan na mukaon og mga masustansya na pagkaon, moinom og daghang tubig ug moinom og vitamins para ma-boost ang immune system. Kini nga kamatuoran dili nato ang nga ikahadlok. Importante gyud nga naatay sakto nga kahibalo og pagsabot aning atong kontra nga virus. Gikan nako og sa Ramon Aboitiz Foundation o RAFI, permi hinumdumi nga kitang tanan dapat magkahiusa ug magtinapangay. Kini angay natong buhaton para sa kayuhan sa tanan. Ako si Thea Rizaldo, nagpahinumdom ninyo to stay home, stay safe, and stay healthy. If you wish to join the fight against COVID-19, you may email covid19donationhub@rafi.ph. You may also visit www.rafi.org.ph or visit Rafi's Facebook page for more details. Together, let us rise above COVID-19.